Mga kabaro, mayo buntag no bayang adlaw na ako ilakuan. Barangay nila ni kauban ako sa SPMC sa kauban po na ako agency nga si Chris Lloyd sa Libay. Karon upalit kog BB mga kabaro no kung nasa BB diri ah. O wala ko nananghid nga mo ni ko saya no atong pangitao ni. Boss, mangutana ko boss, may buntag. Asa ila Chris Lloyd sa Libay? Chris Lloyd? Oh. Marami. Iya, dia sa Libay, yang kasawa na po niya. Na dia. Sa kada-kada ng balaya? Dili, subot pag yun, diha kaagi anang wala nang nagtahon sa taas. Oh. Sulod ani nga balay, naay dahan dia pasulod. Oh. Straight lang ka mabanggaan nimo. Makinural nga concrete balay ni Ilahan tindahan. na. Asik salamat ha. Mga kabaro, ano? Uy, Dudong Chris Lloyd. Oh, kinural, naitindahan. Dari. Saka ano? Kinural daw ang kahoy. Ano nga ba? Ah, gini nga dalan siguro. Tayo na ito lang. Dudong Chris Lloyd. Tagay kong pato dong. Ano na yun? Asay na Chris Lloyd. Wala na ulit. Asa la Chris Lloyd? Nasa te? Nasa sala? Bosas, labas! May lambalay mga baro. Nasa BB da ya? Nasa mga pato? Wala isa. Isa na kabok? Look. Aw saman. So mapresak man to. Aw. Wala si pato? Wala. Itik. Na itik. Na, Daghan? 150. 150? Pag-ausa natin, naisala natin. Ha? Naisala. Sige, dancer. Hindi na sa master sa buwan pa. Na, narsiri daghan. Pastilan! Mga kabaro, ano mo? Si Dudong Chris Lloyd. Guy, naulang sa kameraan ay. Musta man, Dok? Musta man? Karkilo lang gyapon. Asong pato di ako musta itong itik. Palita kong itik, be. Na dito. Asa na kita? Di ako natudaan. Ako ni Madaan? Oh, Pwede mo siguro paihaw pa sa ito. Ato na ito. sige, tara. Banda. Tingnan mo si Dodge, nadala kay itik tiri ah. Hindi man to kuha. Buguya gini Dodge. Oy, Dodge, bugoy kay ka ba? Ta. Okay. Tudaan balay niyo, Brad, no? Natudaan yung balay. Uli, di ka uli. Ha? Okay, di ka uli. Pero ning padung na dabaw ka uli. Pilang buok ka to, Brad? Pilang buok? Gatos sa to. Tara. Awat 20 day. Di may kontra. Klaro ket kira daw Ipaiyaw na ko daan, Brad. Kay madugay ba kito mga kuan no? Maihaw? Ay dito mga din no, dami himulpul. Ay Dugay dugay. mga himulpul dito. Pero tayo talaga kung himulpul. 30 himulpul, 150 tanan. Oo. Sige, palita ko, Brad. Pila ka po tayo mga titik. Dua ra gud. Wala ka. Pila nung dabaw? Ya, wag gratis. Nga naman. Nabalaan yung mga Pinoyanan? Ya, wag gratis. Nga naman. Dito na. Gusto naman, Brad. Ito ta sa akong farm.
Musta naman, Brad? Ano wala makaning balik dito sa Davao, Brad? Namin nga na tapos tumbog ko eh. Ay, tama na no? Ano ko ni balik pagkakita lang sa tumbog ko eh. Wala ka ning balik, no? Ano balik. Kaya ta magpa. Kuan ta diri ah. Hindi nga man si Dudes, nga dagan no kaya itik do diri ah. Kuan man maliit ni. Ha? Sa DE. Kini? Kini nga balay. O tara. Sa diin. Pagkisa. Ha? Ay, dali nga trabaho, Brad. Kung saan mo trabaho diri ah? Ay, yan yung muro, Brad. Ang pataas na wag buhok, Brad. Mantay dahangin naglaham ko tag kontra god. Daghan kontra. Palahi tag kuan ba? Palahi tag aura ba? Ayusa diri, Brad, no? Dati kita. Kini diri ah. Ay, ayusa diri, Brad. Ayan ay kayo. Ya. Diri ara mag dula diri. Tuloy-tuloy ta, Brad. Dito. Ay, ito oras yung itik ko. Kito dinahan dito, Brad, inyo ha? Gangan ako. Amo ito yung ugangan. Nako ito na lubong ko kuan. Yapter. Ah, tino na. Lubong di apa. Pagkatibay. Yung mga baro, no? Niabot kami siyang hindi ko lang, di itik ko. Yan ay. Sila yung ihaw, Brad. Sila. Paihaw na ko Davao, daan para makalusot Davao. Ano saan di ka mo kuan? Karon, padung lagi. Sige lang. Wala problema na. Nakakabaro dugay kami nagkuyo ganun sa ospital, no? Duty ospital. Karon natin balay-balay siya nag pagbinyo na niya diri na sa balay-balay, no? Ha, abot ra gid ko si mong area, Brad ba? Tibaya gid nga akong partner sa una eh. Ayo sig. Amo ni di ini tanan diri, Brad. Yusa no? Napoy kanding oh. May Brad kina nakaplastar na kadriya ba? Ha? Tamar pod. May nakaplastar na kadriya banda ba? Gi-invite mo ko si mong utol atong niagi. Tong kalkalag ba? Oh. Abinyag na ako diri sa lupon, wala ko kuli ato. Duha lang. Ya daw palimpyuan daan. Payawon niya karon. Dito ba? Ayusa nga itik bro. Ay may hindi kay limpyo. Limpyo man dili. Kay kini ang nakalamag ani kay gikuan, Brad, gikulong walay dili makakulog mga luwa ba? Dili. No? Limpyo ni. Limpyo. Wala man ni og lahi mo kunis pa sa bibi sa kon gawas ba kay pakuanin mo to sa may soy-soroy nimo kay mga langyaw mo kay ni. Oh, kini gwapo kay limpyo ba? Page yun ni. Page naman ni. Page na no? Gwapo di kayo. Di ba na siya madaot? Cool kung dalog Davao karon na yon. Di ba no? Sa ihawon lang no, bisag wala naka-ice no? Gwapo di yo. Yusa diri everyday. Pili ko ganang kina. Kasi ay lang to mangis manukol. Cool basig dagko ra kay imong pilion ha. So lang. Mayroon na dagko. Nagpresyo. Nagresyo no? Ay kani iya dagko yun iya para dili. Di kasi. Malbol ba. Dara oh. Gana eh. Gana ba no? Lakpan. Tagka okay ha. Nanaro ninyo niya sa vlog nimo. Anong yan? Naon sa ikaw nagod na. Pero Brad, surprise ka Brad. Wala. Balon ako daan. Nga naman. Ay baka to lang pag chat mo. Kuha man ka nag-reply ato. Reply ko nga. Gagmay pa. Tama na no. Gagmay pa. Pero na surprise ka Brad kaya abtan mo na natudan mo ng Ria. Wala. Right, sa idolo ya talupon ka. Naterlin mo. Ay, mura na luwa. Kerlin. Itik Pinas. Sabi ko no.
Dili ni Konil lang, dili lang sa Di lang sa ano? lalahi ra tong sa kuan kinibinuyan. Kini siya incubator ni. Gwapo di kayo no. Sa NGO gyud sa Balbanay. Iya, tira. Akong indalon sa kong gangan, kay ganahan magkisa ning itik good. Patutin ba? Kaya kaya kung kuan mo guna siya Brad, kining dili himul-bulan di kalusot sa task force. Paan? Oh. Di kalusot. Magdali to, dili eh. Di kalusot eh. Timanok? Timanok. Di kalusot, timanok. Yaya ni mga brad eh. Ikaw, yahay. Yaya kay kay Susuro ra ka. susuro nga nagkot ra ko eh. Nagkot ra ko. Sig asar ka maabot. Akong ginan si Luz ba? Ako tong atuon tong isa ito kay parang Wa man siya ni uli atong birthday sa akong anak. wala din sing ulid ay. Kay kuando ni sa kanyang palit po, ko kaning kasiyahang papa ba di sa ka paribi sa reliver. Birthday sa uli dali uli sila rang kuan. Papa. Kano sa dito day? Tong kuan. Kalag no. Dili. Ano to? October 4 ay October 2. October to? Tama di unta to no? Kini siya unsa ni mga laki ni diri ah? Dili mga lupog na. Sa lupog. Kuan ba nga kiang. Ba po ni kay gagmay ba? Kay makalusot pala ni Davao, di na ako ni paihaw ba? Ito na ning Puro man laki ang baligyan na dai. Wala jud kay balik akong balik dito, Brad. Siguro. Tinto naman ko ning mga kuan ba kanang itong mga inatok lang. Dili ka nang kuan ba? Buhay probinsya lang ba no? Ano lang gud. Buhi, tarong tanom. Ito no. Ano yung mga power ya nga. Lang ba dili lang kita ingon nga magpa. Pag-vlog diri ako. Hapit mo kung dato bay. Ah? Guys, hapit to dato kwarta Kulang, na kulang. Wala ngita serious ko ito. Wala. Kini makita niya ni. Pangitaon ka. Use. Kuan to nga kabay, awol ko ato. Ha? Awol ko. Wala man kay gid balik ato. Anong ganang balik ko? Balik ko. Eh, ko nga, di na akong balik ko. Di na lang kang balik. Di na akong balik ito. Ngayon, basta itong bugoy. Ngayon kasi yung bugoy no. Ikaw nagabantay, Brad. Bugoy trabaho, karon. Yaya no. Tulog lang ron, wala naka. Kuwang ko. Yaya nga ni Brad no. Sige, kayo kayahay ka, mga yahay. Nagasara ka maabot eh. Di susuroy na. Unsa siya kada buntag na itlog mabuntag. Taga-buntag na, taga-adlaw. Taga-itlog. Taga-adlaw nang. Pila ka buk gisugod ka ana no? Cool. Pila ka buk gisugod itik ani pagsugod gyud. Para kwintar na kabuk. 50 ra ka buk? Grabe no. Ayan ang anak kanan. Kundi ana may itlog po. Ay pwede na ang itik day kung dili lang siya ibuhian sa kuano basakan? Oo, tagot. Bulong ko no. Nabasakan para patiros. Patiros na gana no. Pero kana siya unsa gipakaon na page na gipakaon. Titik pinas mo ni. Ang patiros. Amo to sa basakan. Atong lain-lain color, may abuho, may puti, Ay, daghan ay klaseng itik pud no. kani kay color ni brown itom ra man ay. Hey, excuse me. Kalisturbo jud ko sa imong Brad ba. Pero Agsa to man. gimingaw ko sa imong Brad. Gina ko bang dugayan. Kaya namdum pa ka diri. Unsa naman ka? Asam ka na nangutan na. Makita ra ni mo diri asa ko nangutan. Nga si Don San Vicente pro size dali ra kayo. Natudan gina ko la doon sa una. Nabot ba ko sila? Nabot ang balay. Asa? Nabot yan ito pikas. Wala. Akong gitong bantuan to bagong minyo diri nga si Chris Lloyd. Dati wala ka nabot ang balay. Wala na. May mga ito. Wala na mo nabot ito pa. Gani kay nakakang nga hakong banda.
Balo na lagi ka sa kuwan usa mga guys. Tudlo dili sa mga tao diri. Tudlo. Apriso lagi ka. Agoy. Tapos lagi sa bawang na pero oh. Kabuang nga nakoy call sign diri nga. Dili gyud dapat ito. Mingon yung Chris Lloyd. Oh. Fatal ka dito. Ako ugangan bro, ganahan mo kay gulani. Dili man dili arte mo gangan. Dili ganahan gamit protein. Nam ko uban ko nga di mo kaon og itik ba. Ay, ganahan kay sila ani kay makita nila ning ngani oh. Oo. Wala ka nang Nara na dai wala na yung nagi. Buhian. dili ra katambay bro, galibot-libot. Oh, di ba? Di ano. Da, duora pod ba? Duha ra pa ba no, pwede ra bakason. Ka muli. Init lagi trabaho lagi. Mo lagi yung ni Duz lagi, di na daw ganahan daw mo balik dito ah. Doon na kay. Init nang kay trabaho diri pero. Bakit yapon? Kung bakit, maram na sikreto sa kinabuhi brad. Anak ka lamang kina sa probinsya ba? Potlon sa nato no, kay pag-init pa sa tubig. Mas lami ang itik kung 2 ka bulan no, kay magdagko ano. Oo. Ka bulan kapin ana, padulo. Okay, sib no. Kaya si Chris Lloyd dugay kay may kuyog sa Davao Ay kamu sabayan nato nagsikti mo. sa ospital. Timse. Wayo ka tuwa na bataan na nga mag full time diri ah. Wa ni to kani nga mo suda dere. Pero sikti mo na dito, andang man. Kapuyan yung sakit, mingaw sa bata daw. Ngaw ni gid siya. Bata pud. Buta na dito ang balik. Sugot na lang sa bahalag, ang sildo rin gagmay, sakit doon sa siyang bata daw. Wa mo sa nag-arkila. Oo, wala po. May kalamang diri ah. Iyon ang balay diha akol. Narada nga daw. Okay di kayo. At least naramo diri ah. Ara dugo. Di na ginalang mo pliti-pliti pang trabaho. Di na ginalang mo pliti-pliti pang trabaho. Pag mata pagkabuntag, pwede na ikuan diri no? Manay kalamang diri kay ane. Ya, way bayron ng tubig kay bomba. Oh. Blessing manggod kuna ka sa probinsya yan ay trabaho. Para ani oh. Ya, may gulay-gulay diri, makakutlo ron kas kilid-kilid. Tinod, kamunggay o ani tanglad. Oo, mga gulay, mga gulay-gulay diri. Ito no. Samantalag sa siyudad ta, tanan, oy, paliton. Tanan. Paliton tanan. Yan nga area dahil no, bisag na lang kay 200 square meter, pwede nila butang itik. No, dili ba ni siya bahog itik? Di man. Ha? Di man. Mga kabaro, oh, gamay lang kayo sa area ba? Di mo kaya malimaw daw, ano kay bawo na. Dili bitaw kayo no? No? Baho pang broiler no? No, mga siguro mga 200 square meter. Wala ano? Mga 200 square meter lang siya. Oo. Itik. No. Gamay lang ang area pero ayos kay mga kabaro no, kasi makita na ko okay ang itik di ay kay 2 ka bulan kumpara sa manok 2 ka bulan piso man gid na, pero sa ang itik 2 ka bulan sama sa ingon ni uncle ganina nga caretaker diri ang kabaro no, sa tagian ni taga di ang tagian ni diri ko no, di banay-banay di banay-banay man si uncle pangalan gani mo kol Hindi umar kalungkugan. si Liumar. Ano baro no? Bapisak. Mo ni ang kuan kini mga itin yan ni. Dili na ito. Labang ni siya. Labang. Kay para dili sa matigli ni daw. Mm. Tigli man siya kay kuan. Gamay man yang koral, magbalik-balik ra man siya. Ang itin niya dala 23, matalag ka nakalagi man. Bitaw no. Oh, di maugar siya madugay. Unsa man ang ibutang diri akol nga kuan? Mapiso, mga kuan. Mga piso, no? Piso pa siya diri. Tapos dagdag ko na. Kalhin na pa siya dagpan. Dako-dako. Maayo di kayo ko no. Ginaba mo ni siya kani ginawa kay mayumos mo ni. Kini siya pwede ni siya mga kanang mga gulay. Oo, Ay gulay. ay. Magamit siya mo sa gulay, organic man eh. Organic no. Oo. Asa to ba mga kuan diri kul wala na yung medisina. Wala, organic ra na, kada nga organic. Tinga yusa dai no.
Ano, pwede na mo sagulan ni mo mayumos sagulan ni mo yuta. Tambok na imong gulay. Okay na ang naguni mga iti. Oh, ite nya ra kanina raisal abhang. Mayumos man na sila. Pero taga diri ra ka kol. Oh, daga dire. Taga diri juga nagdako. Dili sa kanto pantukan. Asa pantukan ka? Diri ra ka nagbinyo. Dili ra ko dili mo ko asawa. Swerte no, anay trabaho na diri ba? Apo ko pwede unom ko to. Ano man nakatuig diri ah? Taud-taud na pud no. Sa kay malata ni madugay pud ni. Kini no. Oo. Ayusa ni no. So, gamit nang gyapon siya. Burag recycle lang tanan ba no? Ug nakay gulayan diha asa kuan. Ginala mo palit pag kuan. Nakinahanglan mo palit ba no? Yumos kaning kuan. Gamit nang gyapon. Lamang gyapon gid na diri ada no. Oo. Anak sila, gani maho man, gani mo dahag langaw di, mo dahag langaw na gani. Dili bitaw no? Kini diri ako, bone gi nimo nga 3 months, 2 months. Oh, 2 months kapin. Kini. 2 months kapin. Ayaw na. 2 months ka pa no? May nakalamang di ani ko no? Kay 2 months ka pin. Kini. Adiri nyo tamna ni gulay diri agol. Dili, ginakuha ra mo kani. Gumanam ni kuha diri oh. Kuha naman mo ngayon mo sani. Ano diri oh. Ara oh. Kini mo ni diri nyo ginatapok lang ni siya. Oh, ginatapok na mo diri kay mayo mo sana siya oh. Magamit na nimo siya pang gulay. Okay di kaayo no. Kaya unsa man ni kaupas? Dili na, wala. Ali ni siya makaon. Dili na makaon. Yusa. Yusa dari ako lo eh. Naang mga to, may gulayan daw. May gulayan na, may sunflower ko daw. Mga sunflower, ano po sunflower eh dia ay? Sunflower ka, murag nga na daw. Ayo turo oh. Ah? Anay kuha na anay kungkuhan. Wala na. Palit ka na sunodong. Palit 5 ni, namay similya ni. Kuha ka. Ay similya ni. Ayusa rin yung itik de brad no kay 2 ka bulan makaon naman day no. Samtala ang manok di pa makaon ba no? Kaitikan lang kay jud noon. Pag kuha na, ano yung palit? Nga naman. Ano itong, siya itlog lang nila ha. Ang ilang pao no? Huwag di na masilbi. Tagbuhan po dispose kasi yung palit. Ano ba? Ang manok, dali rin ito kayong manok. Kanang mga itlog ay ng presto sa bibi ba, ang itlog. Ano itong ginakaon na. Ay kung kini day og di na mapus lang brad, lisod gay pag dispose no? Yung tagsarang yung palitan agad. Lagi pa manok pa no? Yung manok. Ay okay day. Kaon na po ni mo, hindi mo kuhan. Ay ang itlog lang gyud, ang itlog mo na ginahimong balot brad no? Kini Go dito sa tapa na nila po. sa balot no? Jis man ang isa na. Og kuhan, nakay editor. Grabe no? 15. 15. Tipod. Baligyan ni mo. Ayos sa ginani ba to? Kasi ang bukas page lagi po. Ginani ba? Ayos kay nga kuan. Sakto. Pero ang kanding dili ba mo kag page ba no? Kaon no, gating pa na ganding. Ay kanding. Di lang kay daghan ang kanding ba no? Kaya Di ko di dugay ko Dugay na ni undangan na. Oo eh. Lo buta na. Halaga na unsa. Pagkasal wala na nang sigarilyo no unsa. Pag man magkasal? Ah ba? Pagkaugma wala na. Ay wala ka na kuan gitsuhan nimo undang. Kuan gyud prutas-prutas. Prutas-prutas lang ko pag balon ko sa upslayo kining tupperware. Prutas gyud brad mo mga kuan. Pag actually ayong kindi.
Kay ludon man gyapon ka ng kindi pero prutas labi lagi mong slice hundaan katong mga orange. Wala eh. Pag kindihon ba na? Pisina pa sa una grabe kusugan ako sa grilyo. Oo, yun ang gwardiya pawa sa Sa laay ba? Dagan na kayo taga-ubang bro. Yung mga akbaro, ano, human naglimpyo karon na sa silupin mga akbaro. Nagisod na rin ako. Mga akbaro. Tara. Duha ka buk mga akbaro. No? Siguro mga 3 kilos hapit ni. Ang duha. Kaya karon. Brad, dagang salamat Brad. Salamat At least tayo. nga, nagkita ta Brad no? Ibisita ko nimo ba? Ikaw yung bisita. Salamat kayo sa Kol! Dagang salamat Kol. Salamat kay Kol. Ug sa imuhang mga partner. Balik na pohon. Puhon. Puhon. Salamat kayo ha. Unya mga kabaro. May kabalo ni pangalan niya. Ay! Kabaro na kayo ni. Andy Vlog. Facebook, Andy. Andy Vlog. Ipalo na lang po ko. Eh. Lami kini Brad. Lipay na kislaan ni Brad. Dala ni mo boy. Lami kini Brad ba? Brad, tara Brad. Ihatod ta ka sa inyong balay Brad. Oy, mata na patong bugoy. Mata na pang bugoy no? Kita ka tong bugoy. Ah? May mga kita pa ka sa kong bugoy. Murag ulan na siya Brad lo. Ulan na siya dili pa. Asa? Kana. Ulong na gid. Padung na gid no? Dito dili pa na kuan ilan mga kulay puti. Okay ka? Okay na Brad. Hey, Bong. Oh! Teo na ito! Ihaya gini mo dali Brad eh. Kailangan di ko dali sa mga area Brad ba? Nakuha na lang po ito yung abay. Nalingaw po ito yung maayo eh. Uy! Mahalaghago ba yung lingaw man? Dili, probinsya, wala ka nagbayar og renta Brad. Wala, dyan din noon. Tubig, wala, uy. Asa yung... Ay, mo ba ito? Hindi ko biya ito. Napagani di autora para mulo. Ito yung pagpaktisan niya. Kana no? Dito niya organic ba no? Ganit na tanan. Asa man siya? Milon. Milo no? Kuha na siya ng milon. Mars Milon. Lingaw niya, atong watermelon niya, tiger. Ini-dorm ni Puhon. Kini, May mga bisita diha, mga tulog. pwede ba? Walay bayad. Wala bayad. Ah, pwede din No, na. man. Pwede din na tambay diri kasi mana Brad. Wala pang nasgrado ko na napan yung mga item, mga kuan diha, mga gamit pang utang. Ha? Napan yung mga gamit pang utang diha. Tapos mga gamit diri mo yung Brad no? Sakto pala ito to breakfast sa Basis. Safe pa ko ito. Kaya nga to Brad eh. Yung laging anak ka kainumdum ba eh. Hindi pa ka kainumdum ka. Dili. Kainumdum ka po ah. Unsa man ka? Eh ano di? Oo, inumdum ko yung inumdum. Ayaw. Kainumdum na ko niya sa inyo. Kung tanda mo yung vlog. Ayaw Brad, ayaw. Sila lang hinumdum mo na to mga kauban. Mag-orgi na nagpista dali oh. Baligyan mo nila. Ibalik-balik nila. Basta si Ana yung bugi Brad oh. Mo ni? Hello. Yeah. Hello baby. Oi. Hello. Hello baby. Anak ni Chris Lloyd mga kabaro. Please. Anak. Oi. Ay.
Nagunit nag 3-8 Brad. Nag-create sama mo. Murag magpulis siguro ni or magsundalo. Bibi. Ano sama na? Hindi. Kabaro, Pila gani ka bulan gani Brad? Kuana ni tuig ani, tuig ug papay bulan ni no. Isa ka bulan na. Isa ka bulan na. Oo, katong Ayusa no. Kuna Brad, una pa kay minyo ani niya ba? O pwede. Bago pa baya mo. O pwede kay bata ya. Wala pa. Pagitagaan. Ya mga kabaro, no? Diri na ko putol ang vlog sa kuwang kauban mga kabaro ng Brad. Salamat kayo Brad. Pagkayos pagduaw. Salamat kayo. Tama. Putol mga kabaro, salamat kayo pagpuyog diri mga kabaro, no?